Salamat, Sulaiman. Napasaylo na jud ka. Sus ay na pagpurok-purok. Bali mao na to'y bayad tong manok nagikawat nimo. Ay, sir, bugod. Lah, nasa sungki. Maulo ko matagada ni ba? Ako ra binagbaligya sing manok. Sulaiman! Ay, nakit-an jud ko. Ali di Sulaiman. Sulya ko sungki. Nadamay ra kay ko ato baka gisugo kong butsok ko. Ay, lua, kamo rom gay nagbuhay ni Butchukoy ato. Mo kabalo. Duha ka adlaw na ko tong hinurnalan. Pasayloon di ka. Pero na po ko ipabuhat si muha. Sige sungki, para mapasaylo ko nimo. Huwag namang saging ni Butchukoy dito. Ingna nga nay bayar. Sige sungki, kay adto na ko. Uy, turo si Butsukoy. Tuon ako, bi. Butsukoy! Uy, Sulaiman! Unsa man nimo, Sulaiman? Nabayar saging ba? Tag ang kilo. Oh no! Karon na kwaon. Sure ba? Timing kayo, buo karbis. Guwang na akong saging. Kwarta na! Uy, tara, Sulaiman. Siya ka magbaligyaon na ni. Sulaiman, tara, oh. Baligya sa mong bayar. Gamay ra si mong saging Butsukoy, oy. Pais na ni Sulaiman, pang wifi. Sige sige, kay nagpaabot mo akong bayar dito. Nara sungki. Ha? Mauro ni? Gamay ra ba ni? Kina ni. At least makabulos jud ang Butchukoy. Salamat, Sulaiman. Napasaylo na jud ka. Ingna si Butchukoy dito nga. Salamat ani iyang saging. Sige sungki. Saan na pulis ko ang Butsukoy yan, ha? Uy, nana. Isalawa ko Butsukoy. Sungki man ang bayar. Pero gihatag imong halin. Wala, salamat ra daw. Ah, dili na pwede na. Ipapurog ko na siya karon. Kap, kap, kap. Uy, Butsukoy, ikaw man din na day. Unsa na pituyo na to? Purok na ko sa chungki kap. Ligya og saging wa ko niya gibayran. Sus ay na pagpurok-purok. Bali mao na to'y bayad tong manok nagikawat nimo. Ay, sir, bugod.